Tulo ka tawo nga kanhi sakop ni KAPA founder Joel Apolinario gidakop sa Panabo City sa Davao del Norte kinsa nagpaluyo sab sa laing investment scheme. Ano yung report ni Argil Relator? Gidakop sa Panabo Police ang tulo ka mga personalidad nga maoy nagpaluyo sa operasyon sa MERS Business Center sa Panabo City nga nailhang sila Danilo Bayeta kinsa maoy manager si Elino de los Santos o Jose Mariz Palma nga pulos taga General Santos City. Walay napakita nga igong dokumento sa ilang operasyon ang mga dinakpan sumala sa Securities and Exchange Commission kung Sec 11. Sa aran ang mga giingong mo invest sa grupo og 30% monthly interest rate sa usa ka tuig o 360% matag tuig. Nasayrang matauhan sab kuno ni KAPA founder Joel Apolinario ang mga dinakpan apan wala pa sila'y pahayag. Nakatakda ng kasuhan sa Panabo Police ang mga nadakpan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.